Labing gamhanan nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni buntaga nga ikaw mo sa gihapon ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Nagampo ako nga imong kamot imong ituyhad ug imong ihikap sa tanan nga nagapaminaw nga dunay mga panginahanglan, madagko man o magrinagmay. Salamat Ginoong Dios nga ikaw ang milagroso nga Dios. Amahan nga balaan, nagapasalamat kami nga ikaw mo sa gihapon ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Nagpasalamat kami nga ikaw gamhanan nga nagahimo sa langit ug sa yuta, lakip na niini ang among kinabuhi. Panalangin ni Ginoong Dios ang tanan nga nagapaminaw nga ang imong pulong mahimo kining tambal, mahimo kining milagrosong pulong nga ilang mabati ug magasilhig sa tanan nga mga problema, magahatag og kahupay, kalipay niadtong naguol, kaayuhan ug milagro niadtong dunay mga balatian. Daghang salamat Ginoong Dios nining buntaga sa pangalan ni Kristo Hesus among Ginoo ug Manluwas. Amen ug amen. Praise God. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, mga igsoon. Adlaw nga Domingo. Muni katapusang Domingo sa Nobyembre, sa Oktubre. O di madugay mutikad na pud kita paingon sa Nobyembre. Hindi na madugay Disyembre na naman. And then after December, mag-start na naman ang 2016. Mga igsoon, akong kalipay pag-ayo nga atong mahibaluan nga kita nagpabilin sa pagkamainiton sa pagtuo diha sa atong Ginoo. Daghan mga problema nga makita, daghan mang problema madungog, daghan mang problema masinati, apan ang pagtuo ngadto sa Dios magapabilin sa atong kinabuhi. Mga igsoon nining buntaga, salamat sa Dios kung ikaw nasa Iligan City, ako kang imbitahon sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship nahimutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Magsugod kini alas 9 karong buntag mga igsoon. Og unya sa Wednesday 6 o'clock kita magsugod. Sa Friday dunay 6 o'clock sa gabi. Then sa Friday mo gyapon 6 o'clock sa gabi ang youth service, ang mga batanon, no? Dunay mga batanon, do na sila gitawag serbisyo pag panimbahon kada Friday sa gabi uban kang Glacel limpag mga igsoon. Og unya sa Sabado do na kitay 5 o'clock sa kadlawon nga doon intercession, doon prayer mga igsoon. So mga prayer request nining panahon na among dadoon, unya mga suliran nga imong gina-text, imong ginasulat, amo kining pagadadon mga kaigsunan. Og unya pagka Domingo balik naman kita dinhi sa kahanginan doon tong programa dinhi alas 6 karon alas 6 og unya mga kaigsunan unyang hapon doon na tayo 1:30 nga superhero program. Praise God. Paminaw lang mo unyang 1:30 kay balik ako dinhi sa kahanginan uban sa mga kabataan mga igsoon. Og doon na lay diferensya sa telefon mo na nga wala makapanawag ang mga bata. Pero nagpasalamat kita nga ato ang community transformation ato kining ipadayon. Og salamat sa pagdasig no ni Sister LB o Brother Bala Gonzales diya sa Suarez sa ilang pagdasig nga ganahan sila ning programa nga gitawag og community transformation. To kining paningkamutan nga magpadayon ang atong pag-sponsor sa mga bata pinaagi sa grasya sa Dios mga igsoon. Salamat kaayo sa tanan nga nagay-sponsor og 5 unom, din dunay 3, dunay tagsa mga kaigsunan. Mao na nga kining mga bata nga atong gipadala sa eskwelahan nga sila magpadayon gayud sa ilang pag-eskwela. Bisag usa lang ka bata sa usa ka pamilya mo graduate, dako kay ni katabang mga kaigsunan. Wala kini ang ato alamang requirements mga kaigsunan kadtong mga bata nga dili gyud maka-eskwela pero gustong mo eskwela. Tungod sa kalisod, tungod sa kawaladon, dili sila maka-eskwela. Mao kining mga bataa ang atong gipangita mga igsoon. Ug karon taas pa kay sa line up no nga nagpa-reserve
aron singoni ana mahimo silang scholars mga kaigsuonan sa Bless Iligan Movement sa Throne of Grace Global Fellowship. So muna itong kalipay ang pagtabang, pag-reach out sa community, no, sa atong syudad aron singunana mahimo kitang kabahin sa transformasyon sa atong community nga makatabang kita mga kaigsuonan. Gusto ka bang mukuyog ka namo ning maong lakaw? Gusto ba ikaw mutabang ning maong lakaw? Mga igsoon, praise God. Hinumdumi kini nga ang ganti nagahilom, nagaandam na ang Ginoo og ganti alang kanimo. So mo kana nga ako ang pagdasig kaninyo bisag isa lang ka bata, no, nga mapadala na to sa public school. Gamay ra man kay ginagasto, uniform lang kasa ana, then human ana mga projects na lang dayon, then human ni ana mga kaigsuonan makatabang pata nila. So akong gi-welcome ang inyong tabang. Isulat lang ning akong cellphone number 0919-819-7708. Nagpasalamat dita kay Paul, no, kang David Paul, no, diya sa Singapore. Nakapaminaw sila uban kang yang Mrs. Australia, no, ug sila naga-sponsor og usa ka bata, no, na sa high school karon, no, nga ga-eskwela diri sa City High. Ilang ginatabangan mga igsoon. So nagpasalamat nga ang mga igsoon na to na nagapaminaw na to sa Middle East. Sige, bisag isa lang ka bata inyong matabangan, ato kining mapadala nga to sa eskwelahan, and then di nato sila mabiyaan sa pag-uswag mga igsoon. Kay kung mauswagon ang Pilipinas, kinahanglan way mahabilin, no, ang tanan magdungan sa pagsaka magkaigsunan, ug dili kini mahitabo kung walay pagtinabangay, no, di nato balikon kining nahabilin atong tabangan ang ilang mga bata, makabaton sila og edukasyon, because we believe the saying says education breaks the cycle of poverty. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios matuta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga atong makita dinhi sa Matthew chapter 5, no, there is verse 3 nagaingon ri, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they that hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. And number 9, blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are they that have been persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall reproach you and persecute you, and say all manner of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven, for so persecuted they the prophets that were before you. Ang mensahe sa gitawag kinig the Beatitudes, ang wali ni Kristo dito sa bukid. Now, nakaadto ko niini kining gitawag og the Beatitudes nga area. Ako ning natuan dito sa Israel. O habog gini siya. Nagadungaw ni siya sa Galilee, Sea of Galilee. O dito si Kristo niini. Hinoon kining ang tour guide mga kaigsunan, miingon siya nga ang exact place dili gid sa kaingon nga mao gini ang insakto nga dapit. Pero miingon siya nian gyud niining bukira. Mao kadto nga bukid gitawag kadto og the sermon of Jesus Christ on the mountain, no? Ni saka siya sa bukid, unya nagawali siya sa mga tinun-an. Miingon siya nga bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Ang pasabot nini kung magsulob kita sa pagpaubos, mga kaigsunan, ang atong ganti mao ang gingharian sa langit. Pagkadili basta-basta mo ni giingon nga ang kalisod, ang garbo ni ining kalibutan na ibaylo ba ang langit?
sa kini kadako nga pangutana mga kaigsuonan, pila ba'y kantidad sa mga butang nining kalibutana nga dili nato nga pwede natong ibaylo sa langit. Mga kaigsuonan, bisag unsang mga butanga nga niya nining kalibutana, unsa pa'y posisyon nato nining kalibutana, mga kaigsuonan, dili pwedeng ibaylo nato ang gingharian sa langit. Tungod kay kung ibaylo nimo, mura bag 1 centavo against 1,000. Pwede bang ibaylo nimo ng 1 centavo sa 1,000? No. Dili pwede. Imo na lugar. Kung dili nato isulob ang pagpaubos, no, kung dili nato isulob ang gitawag og pagpaubos, dili ta magantihan niini. Busa ang pagpaubos, poor in spirit, mo kini ang gipangita. Unang gilumpag ni Kristo niini ang garbo sa kinabuhi. Tungod kay ang garbo mo kini ang nagauna sa kalaglagan according to the scriptures. Pride is the forerunner of destruction. Sa to pa sa wala pa ang kalaglagan sa tao, doon na garbo sa iyang kinabuhi. So mo kana makaigsunan. Verse 4, mayngod, blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Mga igsuon, nga bang i-allow sa Ginoo nga dunay mga gitawag og kasubanan nga imong masinati nining kinabuhi. Kini di ay gi-allow sa Ginoo nga atong nasinati niining atong kinabuhi karon para kita mahimong katabang ni adtong mga tao nga moabot ang panahon nga sila dunay problema sama sa imong problema, ug unya makatambag kag maayo ngadto kanila. Giunsa nimo sa pagtindog sa pagtuo, giunsa nimo ang pagduol, pag-approach, paghangyo sa Dios ng imong mga suliran, ang imong mga problema na sulbad. Mga igsoon, mo kana nga gipasinati ka sa Dios aron mahimo kang blessings ngadtong mga tao nga dunay samag kasinatian kanimo sa mga problema. Busa ayaw ka hibulong, ang ato is pasalamat lang kitang tanan sa Ginoo. Kay kung magpabilin ta ni ana ang mensahe nga giwali ni Kristo dito sa bukid, nga unang mensahe nga gipadungog niya sa mga disciples, kini mao ang gitawag og ethics, pamatasan ngayang gitudlo kanato mga kaigsunan. Ug unya usa ni ini sa iyang gitudlo kining ni adri sa verse 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Bulahan ang mga peacemakers. Unsa man kining peacemakers, mga kaigsunan? Mao ni gitawag og mapainobsanon, siya maoy tao nga nangandoy og kalinaw. Siya ang tao nga mupataliwala sa kagubot. Siya ang tao nga dili initiator sa kagubot, kundili siya initiator sa kalinaw. Mga kaigsuunan, gitawag kinig peacemakers. Let us be peacemakers. Kinahanglan nga kita malinawon ang atong pangandoy, ang kalinaw. Kung doon na may kagubot, ang atong una-unaon, unsaon nga masulbad, nga malinawon. Ug mo kini mga kaigsunan ang giwali ni Kristo dito sa bukid, dito sa Israel. No? Iya kining giwali nga, kinahanglan peacemakers kita. Dili kita mo'y nag-una-una sa kagubot, kundili mahimo kitang peacemakers, nagauna kita para sa kalinaw, mga igsoon. Sa ato pa kung ang managtiayon, ang usa init kaayo, kinahanglan nga mabugnawon ang isa. Ug kanunay gayud mga kaigsunan, ang mapaubsanon, maoy dali kayo maka-initiate para sa kalinaw sa usag-usa. So mo kini mga kaigsunan ang atong panganduyon. Kada usa nato mangandoy kita nga mahimo kitang peacemakers. Kada isa nato mga kaigsunan atong iampo nga kita mahimong peacemakers. Kita unta makapataliwala, kita unta maka-initiate og kalinaw, aksyon sa kalinaw alang sa atong mga katawan. Unsa man ang result ni ini? Matod pa sa balang kasulatan, kita pagatawagon nga mga anak sa Dios. Ug mo kini ang atong pangandoy, ang mga anak sa Dios.
Mao ni ang kinaiya sa mga anak sa Dios, mga igsoon. Muna nga atong ipadayon ang atong pagkaanak sa Dios kay ang tanang mutuo og magadawat kang Kristo, gitagaan siya og kagahom nga mahimo siyang anak sa Dios. Miabot naman ang takna sa mga pag-ampo, mga kaigsunan. Kung ikaw dunay suliran sa kinabuhi, duyog ka nako sa pagtuo, no, ngadto sa atong Ginoo. Kaya nga atong Ginoo, mga kaigsunan, magapanalangin siya, mga igsoon. Now, dunay prayer request diri, mga kaigsunan. Pray ang panimbahon karon diri sa pagadian. Salamat sa Ginoo nga ang Dios magapanalangin. Mag-ampo ta, mga kaigsunan. Labing gamahanan nga Dios, nagapasalamat kami nga ikaw mo sa gihapon, ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Nag-ampo ako nga ang panalangin mo dangat karon sa tanan nga nagapaminaw. Panalangin ni ang ilang kasing-kasing nga mapuno sa kalinaw. Mawala Ginong Dios ang kabalaka, mawala ang kahadlok. Ginong Dios, salamat nga ang kalinaw mo'y mausilhig sa tanan nga nagdalag kangit-ngit sa kinabuhi. Og nagaampo ako nga ang imong kamot, imong ituyad aron hikapon katong mga lawas nga dunay mga balatian. Itugot kang imong pulong mo'y gamhanan nga musulbad ug musilhig sa tanang klase sa mga balatian nga nagtakboy sa kinabuhi sa mga tao. Akong gisulti ang imong pulong nga nagaingon pinaagi sa mga labod ni Jesus na ayo na kamo. I speak healing, O God, today. In the name of Jesus, ang kayuhan Ginoo mag-aabot ngadto kanila. Daghang salamat sa imong kaayo, sa imong grasya sa among kinabuhi. Ginoong Dios, daghang salamat. Ining buntaga, balik na mo kanimo ang dungog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God. Higala igsoon ning buntaga, ako nagatuo nga dunay gihimo ang Dios sa imong kinabuhi. Tindog sa imong himutangan ug ingna, daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Sulati ako nining simnahuna giunsa ka pagpanalangin sa Dios. Pinaagi sa akong cellphone number 0919-819-7708. Akong gi-welcome ang inyong mga prayer request nga mag-ampo ta ngadto sa Ginoo kay ang Dios motubag sa ato mga pag-ampo. Milagroso siya nga Dios, siyang nagmugna sa langit ug sa yuta, lakip na niini ang atong kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo. O karong adlaw, mga kaigsunan, muingon ako nga God bless sa inyong panimbahon. O kini si Pastor Rudy Isik magaingon, bye-bye. God bless you all.